Apektado ang 15 ka pamilya human nasunog ang 8 ka mga balay sa General Santos City. Giingong ang naputol nga live wire nga dugay pang giaksyonan sa South Cotabato Electric Cooperative 2 ang gitudlong hinungdan sa sunog. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Iyahay sa pagsalba o gamit kining pipila ka mga residente human miulbo ang dakong sunog sa Purok San Juan, Barangay Kalumpang, General Santos City pasado alas 2 sa hapon adlawng Sabado. Gumikan sa paspas nga pagkatay sa kalayo, naalarma na bisan ang uploader sa video tungod padulong na sa iyang balay ang sunog. Taod-taod, miabot na ang mga bumbero alang sa pagpakgang sa maong sunog. Tinabangay na sab ang mga residente sa pagpakgang sa sunog, pinaagi sa pagsabwag og tubig. Nadeklara kining fire out human ang kapin usa ka oras. Sa inisyal nga tala sa BFP, ana sa 8 ka mga balay ang apektado. 15 sab ka magbanay ang nawad-an og panimalay nga temporaryong mihiklin sa usa ka chapel sa maong lugar. Hinuon walay angol sa hitabo. Ginasuta pa ang kinatibuk-ang danyo sa sunog. Sugod ang kalayo is ang pag-spark sa live wire nga gikan sa posted. Ang wire is nakadikit sa scene sa top tapos naipalwa sa lubi, nagahangin, nagsigig ana-ana siya sir ba, and then nagasigig spark, sige siya siga hantod nga naputol. Gibasol karon sa tag-iya sa mong balay ug ubang residente ang South Electric Cooperative 2 gumikan kay wala dayon ni inigipalong ang linya sa kuryente aron unta muundang ang pagdilaab sa naputol nga live wire. Ang nahitabo sir, naabot na gyud ng mga fire truck diri sir. Dili gihapon sila ka start sir tungod kay ang sukote ko wala pa gihapon ka trip off. Napagsunog na, nagsige pimighangyo sir nga pa-burn out na lang. Nagambak-ambak, naghilak na gyud sa cellphone sir. Nagsiga naman ang sulod, wala jud. Giadtuan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang buhatan sa Socoteco 2. Apan wala pa kini miluwat og opisyal nga pahayag. Sumala pa, gipaubos pa sa investigasyon ang tanan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.